Mayong adlaw mga bata, karon ani anak usab kita sa atong pagatunan nga asignatura, ang Music 1 o musika sa grade 1 sa ikaduhang module o module 2. Simple melodic pattern ang atong pagatunan karon. Unsa daw kadto? Simple melodic pattern ang atong pagatunan. Kung unsa kini, paminaw kamo pag-ayo ug atong tun-an ug tukion kung unsa ang gitawag nga simple melodic pattern. Karon, una kita mo padayon, sulayan nato ug atong tun-an ang mga nakita nato dinhi. Tanawa ang mga hulagway nga anaa sa ubos. Sunduga ang ilang mga tingog. Andam na ba mo nga masundog sa mga tingog sa mga anaa sa hulagway? Sige, atok ng sugdan. Sa letrang A, makita nato dinhi ang hulagway sa langgam o baka. Masundog ka nato ang ilang mga tingog? Sige, sundan, sugdan na nato. Ang tingog sa langgam kay... Sige, ubani ko ninyo sa pagtingog. Tweet, tweet, tweet. Ang tingog sa baka ay moo. Moo. Nakita ninyo ug nadungog ang tingog sa maong mga hayop? Utroho na to. Tweet, tweet, tweet. Moo. Unsa man ang atong matagadin? Ha? Sa pagsulti nato sa tingog sa langgam, ang tono sa maong tingog kay talinis o taas. Samtang sa pagsulti nato sa tingog sa baka kay ubos o baba, ang tingog adunay ubos nga tingog. Unsa man ang atong angayan dinhi nga timan-an? Nga aduna di ay mga hayop o aduna di ay mga tingog sa mga hayop nga taas ang tono o mubo ang tono. Timan-i ka ng tono nga taas o mubo nga tono. Karon, tan-awa ang mga silaba nga nagrepresentar sa taas na tono. So, makita nato dinhi nga ang silaba nga nagrepresentar niini kay so. Ug ang nagrepresentar sa mubo nga tono kay mi. Okay. Karon atong tan-awon ang naa sa letrang B. Sa letrang B, makita nato ang hulagway sa pito o drum. Sige, andam na ba mo masundugon ang tingog sa pito o drum? Sige, ubani ko ninyo sa pagsundog. Boom, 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 boom. Unsa man ang atong natagad sa dihang atong itingog ang mga tingog sa maong mga butang. Sa pagtingog nato sa tingog sa pito, atong nabatyagan o atong nadungog ang taas nga tono. Samtang sa pagtingog nato sa drum, atong nadungog ang ubos nga tono. Okay, karon nasabtan ba ninyo ang atong gitun-an karon dinhi sa sulayan nato? Okay. Karon sa pagsusi aron aduna kamoy nakatunan, adunay pipila ka pangutana. Kung naminaw kamo, inyo kining matubag. Okay, unang pangutana. Unsa nga hayop ang anaay ubos nga tingog? Ha, Timani? Unsa nga hayop ang adunay ubos nga tingog? Ang tubag? Sakto! Baka o drum!
ang baka o drum sa dihang ato kining gitingog. Aduna kini ubos nga tono. Ikaduhang pangutana. Unsa nga hayop ubutang ang anaay taas nga tingog? Ang tubag? Sakto. Langgang og pito. Langgang og pito ang adunay taas nga tingog. Karon, ikatulong pangutana. Unsa nga silaba ang imuhang makita kung kini anaa sa taas nga tingog? Ang silaba nga so. Sakto. Unsa usab nga silaba ang imuhang makita kung kini anaa sa mubo nga tingog? Sakto. Mi. Naminaw gayud kamo sa atong gitun-an tungod kay nakuha ninyo ang mga tubag, no? Nasagtan ninyo ug natubag ninyo ang mga pangutana nga ako gipangutana diha kanimo. Sige. Karon, akong ipaila-ila kaninyo ang sofa silaba. Nakaptunan na nato ang silaba sa atong mother tongue. Oh, nakita nato, dunay mga silaba nga atong nakita dinhi. Karon, ang sofa silaba sa music o musika. Mao kini ang sofa silaba sa musika. Manakita nato ang mga silaba nga anaa dinhi. Nakita usab nato ang mga nota nga nagrepresenta sa mga sofa silaba. Pag nakita usab nato ang nahimutangan sa mga nota nga gi-representahan sa matag silaba. Tanawa ang nahimutangan sa nota nga sinugdanan o do nga naa sa ubos. O, mao kini. Ang re anaa sa taas nga bahin. O, anaa sa linya. Ang fa, anaa din na, medyo taas sa mi. Ang so, medyo taas sa fa. Ang la, taas sa so. Ang ti, taas sa la. Kung ang do, nga nasa katapusan, anaa sa itaas sa taas gamay sa ti. Sa atong nakit-an sa nahimutangan sa mga sopa, sa mga nota nga gi-representaran sa sopa silaba, nakita nato dinhi ang paghinay-hinay nga pagtaas, no? Oh, hinay-hinay nga pagtaas sa mga nota. Nagpasabot nga matag sopa silaba pag-abot dinhi ni taas ang tono. Abot dinhi ni taas, ni taas, ni taas, ni taas, ni taas, ug niabot sa kinatas-an nga nota. Sige, gusto na ba mo nga maminaw kung unsaon pagkanta sa sopa silaba sa musika? Sige, paminawa ko ninyo. Og pagkahuman nako, kamuna usab ang magkanta sa maong sopa silaba. Sige, ato ng kanta. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ah, nadungog ninyo? Sige, utuhon pa nato. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Oh, nadungog ninyo? Gikan sa do nga naa sa ubos, naghinay-hinay sa pagtaas ang maong tono sa matag silaba. Okay, atong itod do. Sige, basahon nato ang mga nota o atong representaran sa mga silaba nga anaa din. Sige daw. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do.
Okay, ang atong natagadini nga anggo nga naa sa ubos adunay mubo nga tingog, ug anggo nga naa sa tumoy adunay taas ug tagding na tingog. Mao kini ang sopa silaba. Timan ikini ninyo kay ato kining tun-an pa unya. Okay, tanawa ang mga nota. Makita nato nga kini taas tungod kay ni pasaka kini sa gitawag nga mga linya nga naa sa staff. Okay, kini mao ang gitawag og staff, musical staff. Okay, so dali lang kayo ang pag-ilangan, no? Tungod kay makita nato nga naghinay-hinay kini pag kat-kat sa mga mataglinya nga naa sa musical staff. Okay, so nasabtan na nako nato ug naila ang mga silaba. Karon, okay, magtuon kita ug angay nato kining tun-an usa aron masabtan nato ang maong mga simple melodic pattern. Okay, una ato usang ila-ilahon o atong tagaan o kahulugan o pagsabot ang gitawag na pitch. Okay. Una, kaganina sa gibuhat nato nga pagsundog sa tingog sa langgam o baka, nakahimo kita o taas o mubo na tingog. Mao kini ang gitawag o pitch. Okay, unsa daw kadto? Pitch. Sige daw, utroha sa pagsulti. Pitch. Okay. Unsa man kining pitch? Ha, katong gibuhat nimo kaganina nga nagsulti ka sa tingog sa langgam o baka nga nahimo nimo ang taas o mubo nga tono. Okay, sige daw. Pitch. Mao kini ang kataas o kamubo sa usa ka tono o tingog. Mao ka na ang pitch. O, unsa may pitch, ana? Taas o mubo? Taas ba o mubo? Sa mga kanta nga atong ginakanta, aduna kini taas o mubo nga tingog. Okay, ikaduha, unsa ba kining staff? O, sa gikaingon ni teacher, na ang mga supasilaba o ang mga tono makita nato dinhi. Tungod kay ang mga tono ginabutang dinhi aron makita nato ang katas-on o kamubuon sa tingog. Busa kung magsugod kini sa ubos, aduna kini mubo nga tingog. Pataas, pataas, kung ang anaa dini, aduna kini taas nga pitch o taas nga tono. Dinhing dapita, adunay mubo nga pitch o mubo nga tono. Apan dini, adunay taas nga tono. Asa kini nato makita? Makita kini nato dinhi sa mga linya sa gitawag o musical staff. Okay, unsa man ang staff? Ang staff mao ang lima ka linya kung asa ang mga nota gibutang. Importante kaayo kining musical staff tungod kay dinhi ibutang ang mga nota aron mahibal-an nato nga taas di ay ang maong pitch ni ana nga nota. Unsa pa ang makita dinhi? Makita usab dinhi ang kataas o kamubo sa nota. So nakatuna na nato ang pitch mao ang katas-on o kamubon sa mga tono. Ang staff ang lima ka linya kung diin diha ibutang uy i irepresenta o diha ibutang ang mga nota aron masabta nato na kini taas o mubo. Ang ikatulo mao kining simple melodic pattern. Mao kini ang sumbanan sa mga tono nga taas o mubo sa usa ka awit o musika. Okay, unsa man nga simple melodic pattern ang atong nakita dinhi?
Una mao ang so ug mi. So ug mi. Kung ato kining kantahon may ngang kita. So mi. So mi. Sa pag-ingon nako og so, taas ba ang tingog? Taas kay ngano anaa siya sa taas nga ba? Hin ang no ta. Sa pagsulti nako og mi, nimubo ang akong tono kay anaman ang nota sa ubos nga ba? Hin. Sige. Basahon nato og kantahon. So so mi so mi. So mi. Oh, ang re og do usab. Ah, muyon kita. Do re. Re do. Re do. Okay, do re. Do re. Oh, mas taas ang re kesa do. Usa muyon ka. Do re. Re do. Re do. Re do. So mi, so mi. Okay, mga bata, dili nato kayo makuha ang maong mga pitch tungod kay wala kitay gigamit na pitch pipe. Sige lang, sa higher grades matun-an na ninyo. Basta ang atong ibutang sa atong huna-huna nga kung ang tono anaa sa taas nga linya, ang nota anaa sa taas nga linya, taas usab kini og tono, ug ang tono nga naa sa ubos nga bahin mubo kini og tono. Sama sa so mi, so mi. Sige, mao ka na ang gitawag og simple melodic pattern, no? Okay. Sige, karon magbansay pa kita. Lingini ang mga tono nga taas ug ikahon ang mga tono nga mubo. O, sige daw. Mubo, timan i ang taas nga tingog o tono ato kining linginan. Sige, atong linginan. O, timan i nga kung ang nota anaa sa taas nga linya, taas usab kini og tono. Sige, atong linginan. Oh, nakita ninyo ka na, oh. Mao ka na ang taas nga tono. Ano pa? Mausab kini ang mubo, ubos o mubo nga tono. Ngano man, kay ana aman siya sa ubos nga bahin. Sige, ato nang linginan ang adunay taas o tono. Sige, mao ka na ang mga nota. Nota nga adunay taas ang tono. Ayan. Ayan. Oh, nakita ninyo parehas lang sila, no? Okay, kana nga mga nota nga dunay lingin, mga note. Nota kini nga adunay taas ang tono. Karon, ato nang ikaon ang adunay mubo nga tono. Sige. Okay. So duha lamang ka tono ang ato adinhi, no? Okay. Ang mubo, ang taas ug mubo nga mga tono. Sige daw. Okay. Karon, gamit ang sopasilaba ato ng kantahon ug sunda ang direksyon sa maong direksyon sa mga tono nga naa sa ubos. Sige daw. Si teacher usa kantahon usa nato ha. So mi, so so mi, so so mi mi, so so mi. Nadungog ninyo ang pagkanta nato sa sopa silaba nga so og mi base sa nota nga atong nakita. Sige daw. Inyong bantayan, timan-an kay inyo kung sundugon niya. Sige daw. So mi, so so mi. So so mi mi so so mi. Karon, ato kining kantahon subay sa direksyon ug aksyon nga atong makita dinhi sa direksyon. Sige daw. Kung kini, kantaha kini ha. Kung kini anaa sa so, kantaha sa taas nga tingog
og tono og hikapa ang imong ulo. Nagpasabot, taas. Anong taas man kay anaa sa ulo, di ba? Taas ang tingog gamit ang duha ka kamot. Unya, kung kini anaa sa mi, hikapa ang imong abaga. Tantaha sa mubo nga tingog o tono. Og hikapa ang imong abaga gamit ang imong duha ka kamot. Sige. Sugdan na nato si teacher sa. Sige daw. So mi. So mi. Ah, sige daw. Praktisyon no sa nato mga bata. Sige, go. So mi. So mi. Sige daw. Ato nang kantaon. So mi. So so mi. So so mi mi so so mi. Ah, sige daw. Putruhon nato. Sige mga bata, unsa gani kadto kung ang atong hikapon ang atong ulo sa duha nato kakamot? Taas ang tono. So mi. O di ba ni mo bo? Ni bo, sige daw. Otro. Balik. So mi, so so mi, so so mi mi, so so mi. Oh, ma-memorize na? Mau ka na ang simple melodic pattern na atong gikanta gamit ang silaba nga so og mi. Ang so og mi, mau ka na ang simple melodic pattern nga maoy maoy makita nato sa mga kanta. Ha? Sabtan mga bata? Sige daw, last na lang. Sige daw. Gamito ng kamot ug ang atong mga tono nga taas ug mubo. Gamit ang supasilaba nga so ug mi. Sige daw, ato ng kantahon uban ang action. Ready, go. So mi, so so mi, so so mi mi, so so mi, so mi, so so mi, so so mi mi, so so mi. Sige, praktisa ka na ninyo mga bata kay mau ka na unsa tawag niya na simple melodic pattern. Unsa daw? Simple melodic pattern. Okay. Sige. Tan-aw na ako kung doon na mo'y nahinumduman sa atong nakatunan. Ug na, tunan na. Sige. Mga bata, sa atong nakatunan, kinangnan gayon nga inyo, hinumduman ang mga musunod. Una, pitch. Ibutang nimo sa imong huna-huna nga ang pitch mao di ay ang katas-on ug kamugpon sa usa ka awit. Taas o mubo nga awit. Sige daw. Okay, naay awit nga ang iyahang katas-on, ang iyahang tono kay taas. Aduna usay kanta nga ang tono mubo. Okay, ikaduha. Ang nota nga so, di man igayon nga ang nota nga so, ang ana sa ikaduhang linya nga nagarepresenta sa taas nga tingog o tono. Ug ang mi, adun nga nota aduna kini, ha? Ang mi nga nasa unang linya nagarepresenta sa ubos nga tingog o tono. Ug ang ikatulo, timan i nga ang gitawag og simple melodic pattern mao kini ang sumbanan sa tingog nga anaa sa kanta. Karon susihon nato simple susihon nato subaya ang rhythmic pattern sa kanta nga duyan sa imong pagkanta ipadungog ang imong tono nga taas ug mubo. Sige daw. Balik. So mi. So mi. So mi. Na daw tanti yung ni teacher ani. Sige daw. So mi, so so mi, so so mi mi, so so mi.
Mao kana ang tono sa kanta nga do yan. Sige daw. So mi so so mi so so mi mi so so mi so mi so so mi so so mi mi so so mi. Mao kana ang pagpakita sa rhythmic pattern sa kantang do yan. Dinhi napadungog nato ang tingog botono nga taas ug mubo nga ingon. Okay, magpalambo kita. Basaha ang mga giya, ha? Basa ang mga giya nga pangutana. Lingini ang letra sa saktong tubag. Asa sa mga hulagway ang nagpakita og taas nga tingog? A, baka. B, langgam. C, drum. Ang saktong tubag walay lain ang langgam nga naa sa letra B. Ikaduhang pangutana, asa sa mga hulagway ang nagpakita og ubos nga tingog? A, baka. B, langgam. C, pito. Ang saktong tubag letrang A. Kung diin, nahimutang ang baka. Kay ang baka adunay ubos nga tingog. Ikatulo, kung mubo ang tingog, unsa nga silaba ang mamahimong gamiton? A, mubo ang tubag letrang B, kung diin na ang mi. Kay ang mi adunay mubo nga tingog. Kay sa so. Ikaupat, kung taas nga tingog, unsa nga silaba ang mamahimong gamiton? Ang tubag letrang A nga naa din na ang so. Okay, ang so adunay taas nga tingog. Okay, kalima. Kinahanglan ba natong tun-an ang mubo ug taas nga tingog? A, oo, kinahanglan natong tun-an. B, dili nato kinahanglan tun-an. C, dili kaayo kinahanglan tun-an ang saktong tubag letrang A. Oo, kinahanglan nato tun-an tungod kay magamit kini nato kung kita magtuon og musika o kanta. Sige. Sunod ah. Okay, aniya na kita sa pagpamalandong. Mamalandong kita. Karon imo nang nakatunan ang nga aduna di ay madungog nga taas o mubo nga mga tingog sa mga tugtog o kanta. Atong gigamit ang mga silaba sama sa so o mi nga maoy nakapaanindot sa mga awit na atong nadungog. Congratulations! Nahuman na nimo ang mga buluhaton sa module 2. Hinaot nga kini imuhang ipadayong hantod mahuman ang tibuok module. Okay! So, mga bata, nahuman na nato ang atong mga pagtulunan nga ug nasabtan na nato kung unsa ang simple melodic pattern sa musika. Ug hinautunta nga ang tanan ninyo nakatunan inyo kining timan-an kay magamit kani ninyo sa susunod pa nga atong mga leksyon. Busa at ani ang sunod natong mga pagtulunan hangtod mahuman nato ang maong mga pagtulunan sa quarter 1. Ayaw kamo pag absent sa atong mga pagtulunan, kinahanglan kun anini kini, no? Okay, mao lang kadto ang tuod sa sunod natong pagtuon sa musika sa grade 1. Bye-bye.